paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Badang, ikanak man iti kwartam. Dimawat ka itay, dumawat ka manay. Dawat ka mula dawatay. Awan nga rod igatan iti bagas. Tilan sa mga minan pangigatangam. Makanlaang tigat-gatangal. Apay ngagreklamo ka ngay. Una, tanaglain ka dumawat. Ikan nakiday. Awadain. Awan tibay tagkaon. Nagaduti nakita ka kwartam di tawali mo. Ala, mangted ka, tamapanak gumatang. Marikwanan, planong pa'y ka day ti makiasawa. Ay katuan apay katasanan. San kan ang makiasawa? Nagrigat man. Ay, di ka agsao iti kasta. Ede, sugsugsugan na ka makiasawa. Ita, dismayad na. Pilyom ang araw, jay saan ang naimot akas kin ni Badungkaw. Naimot ni Badong Mau? Ay namare, perme ti imot na. Nagrigat adawatan iti kwarta. Kas ita, dahito igatang kulang iti bagas, nagrigat ko pa'y adinawat kenkwana. Kastamod ni Maribanang. No dawatan na ni Kapitan ay na, masapol apilitan na iti kastaunay. Pudno maray, iso asaan kan ang makias-asawa. May mayat nga agtalinaid kalaangan abaak. Nangag mo maray, baak. Naa, katusto na, ulit-ulit ang mga ibaga. Ito kaya mampay paradaan yung agistambay ko araw. Ay gato na, tataba daw. Yakpay lakayat ti agaway. Rayak ang makaluto ni tuyang ka. Nagtugaw ka nga rin dito yung abay ka. Ay, uwan man. Tataba daw. Anda ka di kwartam dita. Taapay no anda. Mangtod ka man iti paglud ka. Ay, unay mo ting. May saka mo naglayang adumawat. Apay, aday padulin mo kanya kaya. Itak lang mata dumawat kan ka. Lik-lik-likat ni tuyang ko naglayang adumawat. Ita, si Kamay, ti dumawat kanya. Sige na, tataba daw. Mangtod kan. Tapno makapagluda ka. Apay, dagito at tao ta naglayang da dumawat iti kwartaya. Ay, asinot dakda ka batin pare. Nay, ada ka bagam di tamalikudak pare. Ay, agparpari irak Ay, kahit nakita ka ang nakatakdar, apay di naknadlaw. Ay, saan nga ron pare? Naggapuak, di ta paradaan na kwaraw. Ay, nakita meron. Apay api manaw ka dita. Ay, diyan lakayat style na diyan kwaraw. Anya ayat ti style na. Si Kamo pare. Masla di mo maamot style ti kanakam. Ay, ako pare. Ay, kwarta man ki di. Ay, ay may saka mo pare. Awan na pulos kwarta dito pikakak. Ay, mangted kan. Ay, ibagbagada ngamin nga ado ti kwarta. Pudno nga do ti kwartak. Ang sana ka mang tay. Agpadpada kayo lang kini kwaraw ka kanakam analay nga tumawat. Ay, adaywan na man pare. Mahilig ka nga agdawat. Kapitan ka pa'y mga rab. Nagluto ak iti naimas a pangaldawan tabadong. Tapno saan ka reklamo. Kasto'y kumakan na yun, tuya. Dagiti daw dawataken ka a kwarta. Igat-gatang kumitlaang iti kananta. Kagaman pa'y ngarutin na po'y dahito pinggan ka. Saan ka pa anabsang? Pa'y, pabisinak pa'y. Aday ta. Sige pa'y nayunam. Mala, agbusog ka nga rog. Ngamnay, ikanak tumanan iti igatang ko iti kanan tawan. Anya. May baga malamo kagawan. Kastamod. Umayaman nagsulisit. Igatan ko iti bagas may. Makitkitam day tabong galo abalay di taigit di kalsada. Dahita na labaga ti atap na. Wow. Balay mo data tabadong ka na natuyang. Di ta timapan mo pagsolisitan. Tambom, ado ti kwartada. Ay sige nga raw. Inakman iti balay da. Badaw, adag sulsulisay. Apay, adito'y balay ti papananda. Imbaga kanu ngamin ni Marikwa nang nga adutit kwartam. Anya. Ay, tila ibagbaga namin na puro pamirday. Inka ikanon di agsulsulisay. Anya kung matitid ko nga'y.
Kano nagado ti kwartam di tawali mo? Awan ti maited ka. Pagawid mo, day tangag, sulsulisay. Nagadulaki din na ti dumawat iti kwarta kanya. Maray, manungay ti inted ni Kabadong. Ijay na pa nagsulisit ijay balayaw. Awan. Ah? Saan na nga inikan? Ay na, ikan na aya nga main. Kano namin takil nga imo ni badung ko. Sapay imbaon ko ijay balayaw. Ta ipagarup ko no ikan ni Badong Mau. Ay namaray di naktupay kayat nga ikan no jak piliton. Kat an-anwon na laangan nga iti kwarta na. Idulin na ijay walit na. Di na kayat agastusan. Di ka lang mabain. Ah. Nagkunangamin kan ka dumawat ka iti kwarta kan di kumparim abadong. Na, tinisting ko lang ba't no niya ti label ti kinaimot na. Kahit Hay, naimot gayam at talaga dahi dya akong paray. apay, basta ngamin dumawat ka iti kwarta kat ikanda ka. Ay, kung kunak lang dahi dya, damot ti kwarta. No adda kwarta, mangted ka nga ruden iti igatang iti sidaan. Anya? Ay, sus, ay, lawnawaan kung anang ibaga nga ada takwar ko. Oh, Ala, mangted kan, taynak gumatang. Anya na ilawan nga ibagbagap. Ang sasango tayo manen atalaw ko kumaray. Wan nga raw do. Kat anya nga iti madamag ka na kayo. Asyak, umayak gumatang iti karne, asidaan mi kani inteng. Sika nga'y marituyang, anya matigatangam. Awan, jak gumatang maray. Ne, apay nga'y. Di nakmat kayat nga ikan ni badong iti igatang kaw. Talaga asaan na ka nga ikan, mare? Wan maray, jak kayatin ti agpakaasikan kwa na. No di nakayat nga ikan, di saan laang. Ay, daytan, ha? Adal sa amok nga agbisinan. Ay talaga maray, bayak ni badong ko ang mabisinan. Makaamaw iti biyag na. Nay, tanda ka na dito paradaan, may tataba daw. Way, dawan sa balya pagistambayan. Ay, no agistambay ka dito, eh. Mangtad ka man nga ro dito kwartam. Dumawat ka manay. Ayunay kan kwarag. Basta makita na, dawatan na. Anya ti panagkitkitam kanya, kwarta. San mo't lakay, ti panagkikitakin ka. Angam ko nada nga do ka no ti kwartam. Ayawan. Napukaw, di walit kaw. Napukaw? Kaano ang napukaw? Hindi pa'y kalman na. Jak amaw no sa dinuteen na. Nakapukawan na nga eh. Jak malagay, ang dito'y sarwar kay. Ay, nagswertin dyan nakapidaw. Sak ko ma. No mapidot mo, uray kukwamag. Pati dyan kwarta na. Way, kukwamaminain. No, mapidot mo. ay na, nalpas akong anangan banang. Na, Ay na, kat, no nalpas kan anangan, anya nga ro ti sumarunong nga aramidam. siyempre, mapanak ejeruar a paboritok a pagpalpalpaan. Ijay nga ayan ti sirok ti mangga. Aginaw ka pa'y mat Ay sikan Na, saan ka madanagan tay kang kantumanan iti kwarta? sigurado ka? Wen kani, sa anak ana imo takas kini pari badong. Nalpas kan saan na nga na, pare. Ta napugtuan na. Kapay, kasanuan na amuam. Kaya no uray duwa day ta paging ingat mo. Ay, wala niya. Karne ti sindami ka ni banang ko naman. Ay, uray siya kumabisina kong kay. Ay, agawid ako, tamapana mamamangay. Ay, kahit wala. Panawang ka ba, Ay, pare? pare. Ha? Ay, umay kan tulad taging at dito'y abay ko no malpas ka amangan. What? Apay nga tawan mo't maangot ko amay lutluto asiday. Kin awan pa'y tagkarkarasukos dita kusina. Nakaluto nga tan, nituyang ka. Ay, tuyang! Nakaluto kan? Adak ditoy. Nay, nakatugaw kan sa mo dita. Itay pay Kanya kay tan aramidan. nakatugaw nga raw. Nakatugaw ka dita, idinto ta saan ka pa nakalutaw. Awan may lutaw. Tapi ngay, Di nakmat kayat nga ikan iti gatang kaw. mabisinantan ano kasta. Si kalaang ti mabisinan. Ha? Tasya,
Adaw ti kukumarek at pakipangana. Dalpas kan anangan, Maray. Wen maray, agyaman na ka. Anya nga day ta awit mo, anak kasupaw. Ay kitiyawid ko amaray. Iso day to'y ti pangrabya. Ah? Inlak ammon, agraman pang rabyam. Sana balikan ka, tagmay saka. Iso nga rod nga imbagakan ka, anasaysaya at asaan kan amaki asawa. Ah. Tay supay apakpakanum. Agtali na agkalaangan abaa. Enteng, kwarta. Naa! Ay, saan mo na masapul kay baga? Hop. Ato eh. Sige, tama pa nakmanan gumatang iti si Daenta. Oops, di paborito ti gatang. Ah, Ay katwan inikanak nga rod iti paggatang ko. mayat ti kastuyabiyag. Ala, ingkanta agluto kan to. Mabisina ko. Imbay nakipangan ni Tuyang dito'y balay, Maray. Ay kasta, Katwang, saan ngamin ang nagluto dita balay da? apay ngay asaan. Saan mo't ngamin kano amang tad ni Kabadong iti igatang na iti kanunda? Imbag ni Inting tanagagat amang tad iti kwarta. Kasta kumamot ani Kabadong. Makitam da ito'y 500 pesos, Maray. Buwan, Maray. Intad ni Inting da ito'y. Umay kumanan igatang iti si Daon May. No kasta kumamot ni Kabadong, di mayat. Wen saan ko nga ag problema ni Marituyag? Di naksamit tin dongdongon ni Tuyang ko, pare. Tapay anak ko namday ta pare. Di na magkayahatin nga ilutuan. Ha? Bakit ngay? Di na garod kayatain, nauman kanyak, pare. Kitikam ngamin ti gatang na itilutuan na. Kidawat mo't adawat. Na. Agreklamo ka kit mamin ano kamot amangan iti wandi. Ay, pasaray mamin upat, pare. O, aga sumanday ta. Kit di ka pa'y mangtid iti igatang na. Dawat nga rod adawat. Kit mangmangan kamot. Naglaing kamot nga agreklamon nga nukas na. Kit nagadumit ikang kanum. Ay, napsuga manin. Ay, makaamun ni Badong no hanya ti kanan na. Ay. Tuyang! Apay, nakatugawak di tao itajak kayat ti agluta. Yung kagluto na ti kaninta. Ya nga rod kayat, Manuti ka sa pula makwartaya, tekang ka. mangtid ka. Ibagamaw taday, mabisina kaun. Ay, kasta saan ka nga imaw? Ni Kapitan Inteng. Adalalya! Adalalya! Ayan dyan al-alya kwa raw. Basta adalalya! Adalalya! Ayan na nga raw. Aday ijay ti alalya! Ay, Ayan na ijay. basta ijay! Na, tirsinamot ni Marikwa ng jay itudodom. Adalalya di tatirasina na! Nakita mo dyan al-alya? Wine, nakita, nangisit nga alalya! Ay, sos. Ay, sapay mapanak gumatang. Pang-oran kang al-alyan, saan ka pa'y lapumanaw di tao nagtitersinak? Sige! Day, Marikwa nag. Apay day taigam mo awalisting time. Pang-orak man, dyan nakita ni Kwarong nga al-alya. Pudnaw nga dal-alya dito'y tersinam. Kastamot ti kuna ni Kwarog, nangisit ka naw. Iso nga da ka dito'y ruwar. Kat nakaigam ka iti walays. Wan maray. Tataymingak man day dyan nga al-alya ta pang-orak tapno pumanawan. Nagado apagistambayan day tangal-alya. Dito'y pa'y matersinam. Wan nga rod. Di pa'y lama pa ni Jibalayaw. Ay saus. Saan kamot nga sa iti kasta amaray? Kakaiso na nga awan al-alya ije balay may. Ijay ako mabarangay hall ti papanan na. Takadwaan na kayo nga agjutay. Anya ti kunam kwarog.
Nakakita ka iti alalya di tatersena ni Marikwanang. Unantay, nangisit nga alalya. Nakita mo mismo. Wang, nakita ka. Ay, anyat nakita ko araw. Alalya ka no. Ay, nakakita ka ital alya. Unang kail. Ijay tersino ni kagawad ko anang. Nagdadakil dagiti mata na. Agsilaw-silaw, akimita kanya. Agsilaw-silaw. Dan sa matitili ko dakti bagbagam ka alya. Ha? Marik-rik naman kail. Sum-sum garak. Si Murot samot kanya. Delikado. Ay, hinta nagkumot ang Ay, kail. wait. Hinalikan. Anya nga agkumot nga ibagbagayo mate. Nagtatakrot kayon. Ay, sana katakrutan tay. Ni Uncle Nagkuna atakrotak. Oy, sana katakrot Alalya laang kabuteng yon. Panunutom ko arog Awan ti alalya. Awan ti alalya. Sana puno ti alalya. Sana pudno ti alalya. Ay, apo, nagsip ngeten. Ay, asino kada kayo, ti maibaon ko amapan agsak daw. Ay, sana sa kantay. Anay ka, si makiti ulo ka. Ay. Entay, Mapanang agluto! Badaw, nadamag mo kaday nga dakano alalya ijay tersina ni Marikwanang. Ne, italang nga nadamag ko dayta. Nakita ka no ni Kwarog. Nadamag ka din dayta ni kumpari ngayon tay. Apay kumano nadamag na. Ne, kinuso ti kapitan. Nas kinapaksyatan na dayta nga alalya. Na, masapol nga isaw. Ay inak man ibaga. Pag tinulungan may napaksyatay. Kapilitan amang rikupakon Maribanang. apay ngay, mare. Katadagayam alalya dito tersinak. Ay, win nga rod. Ay, mabutengak pa'y kit din nga umasidag di tatersenam. Gapo itinadamag ko. Katuray siya. Mabutengak amang lukat. Sa bagay, talaga apagbalayan ti alalya tatersenam. Tanakadadaan mo't ngaminan. Ay, saan mo tunay Sapay nagtapok dagiti paladpad na. Kano tinaod alininisam day tatersenam, maray? Ay, kaano ngaminan Nabayagan, iso adimon malagip. Jak masango alinisan maray. Tanagadumot ngamin ti ipaparamid ni kapitan ni barangay hall. Iso anag puskol, titapok na. Ingket, kasanok nga rod malinisan itangay. Ang mga nukla at nga agparang kanyak jal alya ay mabutengak. Ay kat papanawom day tangal alya di tatersenam amaray. Tapno agsuble dagiti customer mo. No adala ko mama kaiturad amang papanaw iti day tangal alya. Dinasayaat ko ba? Ningat kapitan. Ay, jaklam mo. Jak tupay pulos maibaon arumar no sumitngetan. Tamay samit akabuteng nati alalya. Apay anang rikap kamot dahil kagawad. Jak kayatan ti aglako kapitan. Kabuteng ko di alalya nakita ni Kwarog. Huwag kanungarog. Ay awanan ti mayat agumatang. Ay, labsa-labsan dalaang nga to tersinak. Iso kapitan, kidawag man kan kaapaksyatom day jay nga alalya. Anya, siya. Tas ka nga rod di kapitan. Ay kwa, dagiti managdakdakas ti kabalak apaksyatan. Saan nga alalya? Kunam idi ano panawon ti pagkasapulan, mapangnamnamaan ka. Saan mo't gayam? Daya imbagbagak. Ay wan kapitan, namin ano day tanga imbagam. Mala, paksyatak day tangal alya. Day talakit din ti jak kabailan. Paray! Ne, apay nga da ka dito igid ti kalsada nga paray. Paray, tururayan ka. Apay nga urayin na. Makitkitam da ito binalsig nga igam ka. Ay, amukon. Mapan ka agluto niya. Isuda ito iti armas kaw. Kontra, iti alalya nakita ni Kwarog, di tatersina ni Marikwanang. Ay, mayat ano kasta. Ay, nagturad kan. Ay, sige. Si kantimang paksyat. Ta si kamot ti naturad. Ay sana,
Duwata pare. Ha? Duwata amang paksyat iti dayta nga alalya. Na. Kwa. Kunak no ka ba alam asiksika? Ay, saan mo ta pare? Kasapula, titulong mo. Sika pa ilang ta, sakto intong maminsan. Duwata nga rod pare. Sika kumakit ni Rumba nga makintrabaho na ito kay. Sika lang ta nga rudin. Ay, awan ti kinasta na pare. Ha? Duwata amang parman. Iso nga agala kamitin iti armas mo. Anya kumat armas ko. Ay buludak man ti balunot mo. Naa, saan mo akot-kot yan jay balunot ko? Jak kayat nga usarum day taapang paksyat iti alalya. Ay italaeng. Ay saan ang mabalin kunak mait? Na. Aglati man no di mo pa usar. Ay bayam dita. Awan sa bali apang usarak iti dayta no saan asikalaan. Ay naku araw, di mo la kuman inwarwaragawag nga dalalya di Tatersina ni Marikwanang. Apayasan, kat nakita nga raw. Kita man, kanayo nun anak karikop day Tatersina na. Purumbang lang mat nga irikap na. Tadang raw alalya. Awanon ti pagkatangan. Nagado di Tatersina. Adungag paisua, ngam sandamot ngagpautang. Basol ko nga raw. No awan gumatang di Tatersina na. Ay katuna, di ka la naguli maklatan. Nalpasain. Naiwaragawag kaun. May babawik pa yung araw. Angay, duwa kayo kadikin ni Tata Badong. Na mapanmang paksyat iti alalya di Tatersina ni Kagawad Kwanang. Uwan, doa kami. Sumurot ka, kwaraw. Ay, pakpakawan. Ha? Pare, nasasaya at no ni Kwarog ti kadwam. Tapay asya. Ada nalagip kong aramidag. Ang damot na lagip ko apapanak. Inakaon. Kwarog! Napanan? Ay, mayamon pare. Apilitan, numadi na kaya. Tapay, agatras kaya. Siya! Agatas! No. Nagkunakan ka. Ay, kunak ano, agbabawi ka pare. Kaputa mabuting kan. Kunak matken ka nga awan ka buteng ka. Isumay, tas ikaw ti katuturudan na kapitan. Very good ta amaw. Ayan na kay Jarmas Mau. Ada ditoy. Don't worry. Awan mo ti makita pare. Ada nga ro ditoy. Nangidulinam nga eh. Kita am lang nga ro din. Ditoy nga rupak. Saan kit din nga armas daytay. Ay, iwan na niya. Ay, sigurado ka buting nakadayal alya nga daytay. Mapaksyat nga tadabadong ko ken Kapitan Jay Alalya Maray. Paikit din asaan maray. Kat kumpleto damot iti armas. Ay, kumpleto da Maray. Kano binalsiglaan mo ti inawit ni Badong ko nga armas na kanaw. Basta kabailan na nga ipang-or. Mabalinan. Ay katuan insurok ni Badong ko itinaydumduma at teknik Maray. At dagayam na idumduma at tiknay. Ay katada Apay, basta-basta ayamag. Sumipngat kanukat ang mapandapaksyaten ti alalya. Una, ta iso ti kadaw yan apa nagparang na. Manglukat tumat siguro ni Marikwanang. Mabalin kun tumanang ti mapan umutang Maray. Anya kay pare. At nagparpari na king kangalalya. Nate. Pare, ayan Mau. Papayasan ka sumungbat. Ada ditoy. Sa dinaw, papayasan ka makita. Ditoy. Ha? Handa ka na tasirong itilamisan? Binirbiro ko di alalya ditoy. Kasanong kumamabirukan ngay? Handa ka mo dita. Nungay ada ditoy. Tumader ka dita para itabirukan ta jalalya. Sige. Paglamlamang kan samay. Nagkunamot yun ka. Ha? Na. Nangag mo na di pare. Ada nagkuti ijay. Di talikutistan tita yung jalalya pare. Ingkasit yan. Si kamit ka da armas na. Kinadamit armas mo. Ipakita mo dahi tarupam. Tapno pumanaw wadagos jalalya. Alaintan! Agiduron ka pa eh. Dahitan pare yan niniwan jalalya na eh. Ha? Ipakita mo dahi tarupam. Sige. Wah! Ha? Nakita niya limag to paray. Pusa ba? Nangisit na pusa. DJ tinakita ni Kwaraw. May bagbaga ng alalya. At pugno ka kwaraw. Anya di nakita. Alalya. Isuday tati damdamagin mikin ka. Kay, nakitak Mike.
Nangisit nga lalya. Paray, nangisik di nakita ta. Ay talaga nangisik. Anya pa'y tinakita. Oh, Dadua mata na. naa. Paray, ada ka di mata na, di nakita ta. Ay kumpleto ah. Ada agong kangiwat na. Dadutdut na. Isaw paray, isaw di nakita ta. Ay pusa nangisit di nakita ta paray. Ha? Nangisit a pusa? Ay, pusa mo lagayam di nakitam. Ibagbagam nga lalya. Ay, kunak ano alya? Ay binanog na kami kani pari ba daw. Ay, kasi akpa nagaw-awit iti binalseg. Kasta unay a nervyos ko. Pusa mo't lagayam. Panawan kayo pa Ay, agsubli ka kwa raw. Na. Kasi ka man di pang-urin, may. Ay, agsubli ka. Ni Kapitan Inteng. Angkay, nakasakduha ka. Ay nagbiitin. Kay, nagdagayam tangdan ka. Naggagite. Ipagsuswir tsaka kaanak. Ginanak mo to na. Tanagadumat yung paaramid mo kanya kang kail. Ay tulungan pa'y ani antim nga agluto. Ay, di nakmot lapagin na naay ng kail. Ay, kaya't mo timatangdanan mo no saan. Kaya't ko Ika nga rin tulungan niyan, Teng. Tanay, kusi-kusilap manan. Basta di tangdan ka. Antay, umay katulungan ka nung aglutaw. Ni uncle mo ti inayabak nga umay mang tulong kanyak. Siya ka naon. Anya ayat yan aramidon na. Nagtugtugaw Nagsalot talaga dahil dyan nga uncle mo. Ang amnupin na nga nagalisto. Nanapsugat Si kamat ti aginaw inteng. Ay, kunak lang anabsugak, paginawin na kun adagaos. Da kami kanikwarog tinagluto. Ay, kweraw. Ay alangan nga ibaon mo manan ni kwarog nga aginaw. Adala ibagakin kwa na. Anya day tangkail. Ay, dinagtungtungan ta. Tangdanan ka. Ay, unang kail. Jakbat nalipatan day ta. Ay, aginaw ka nga raw, tagur-uray ti tangdan mo. Ay unay kan aya inteng. Unang kail. Siyak pa yung agkalun ko na itinanganan tayaw. Ay, una! Masaya at may, kasi ka tinakapila dito para daan. Kwaraw, Abay, tataba daw. itulod na ili ah. Ay, gato na. Aglugan ka nga rudan, tay tulog ka adagaos. Winman. Kweraw! Ha? Ay, ayaban nak ni Uncle Kao. Abay, Uncle! Ay, umay ka tanda iparamid ko. Nay, apay nga yabang ngay paray, kada pasaheros na. Anda pa sa heros ka, Uncle. Ay, umay ka tatangdanan ka. Aglugan ka langan iti sa balay, tataba daw. Tada ipaaramid ni Uncle ko kanyak. Ayun, ay mo tikas tuyay. Sapay nakapistuwa kan. Anya iya titangdan na king ka. Takas talaon iti panang surod mo king kwa na. Anya ti paaramid mo, Uncle. Nasaya tay may ka. Kudkudam ti bukot ko ta nagatal. Dahil talang ti paaramid mo. Apay, anya pati kayat mo ngay. Anda pa sa heros ka. Ayab kamot nga ayab. Dahil talaga ayam ti paaramid mo kanyak. Kayat mo ti matangdanan mo no saan. Ay, kayat ko Ale, urugya mo ti agkudkud. Inteng, makadlawa kun Apay manit. Nagadula unay ti ipapaaramid mo kan ni kwarog. Ay, unang tangdanak. Kahit tangdanam nga ruden maurnong kat dakkel ton ti ibayad mo kan kuana. Kay taguray Imbag kumamat no saan mo asang kaibaga at ang danam. Ket pudno nga min atang danak bet. Anya nga iti itangdan mo kan kuana. Panunutat pa'y analaing. Na Itulod na kiji barangay hall. Uncle. Saan nakagpasay tawan kwartak kita. Ngam tangdanan kantaw. Ay, kato na, Uncle. Itulog ka adagaos. Mayat, kastoy kumaakanay. Ning samot ko, harog ti para itulod kan kanlit yung barangay hall, Kapitan. Ketwin. Isumot lagayam asaan kon ang makitkita yung paradaan. Ada ngamin urayan na atangdan na manipod kanya. Isumot lagayam akayat na ka nga iluglugan. Saan akon amagmag na akasla ini? Kahit manungay mo't itangdan mo kan ni Kwarog.
Damagat tukon ko na, no, manuuno anya te kayat na. Nagswerte ni Kwarog ang matangdanan. Nagagat ngamin, ti ka anak ka. Ayawan ko araw. Saan nakatangdanan ni Uncle Mau? Patsim mo gamay. Saan ka ibagana mo tatangdanan na? Ay, saan ka mamatiking kwa na? Saan na nga mo at umungpal iti sa una? Kasta ka day? Kita dito'y barangay Kabildatan. Nagadaw, dagiti karkarina. Ang umuray may sa awan pa'y pulos na tungpal. Awan aya. Puno magawan. Ay na, kwarog. Lukluk ko nakalaan na itang Uncle Mau. Makasangsangit ako ang tataba daw. No talaga kaya't nakatangdanan, di pa'y lakuma. Agsangit ka talaga ang tataba daw. Anya nga iti aramidem dita inteng. Ingkan aagbalsig iti pagsungrod ko. Ayan di Kwarog. Saan mo nga urayon pa'y ni Kwarog? Apay kumaasaan ket tangdanak met no umay agbalsay. De, aguray ka inteng. Ah, Apay ngay apumpunasan met ni Kwarog jay matana. pinagsangit sa met ni pare badong tagsarsarita da itay. Ay, payak man. Ay, apay Kwarog. Anya timbagbagaken ka ni pare badong. Kuna na saan na kanwatang danan. Ay, naglukon no kasta timbaganaken ka. Awan ka no ti may tangdan mo kanyak. Kunamlan asino nga agibaga iti kastaken ka. Ay di mo patpat yan dahi ataaw. Awan na. Nalpasan na namati akin kwa na. Ah. Isungaited mo kanyak ti tangdan ka. Ay, Hindi pa ilang ibagbaga matangdanan na. Ala akong ti tangdan ka. ay, Banang! Umay ka dito! Ay, makamukan. Idi pa lang nga imbagakan ka asaan ka nga agkare no saan mo mat amatongkal. Yay! Ay, maray, saan akayat ni Kwarog ti maibaon? Nay, yapay ngay. Ibabaon ni Inteng amangan. Angam, di nalatta kayat. Na, anya ayati kayat na. Jay kanungarod tangdan na. Kat apay nga main ta saan nga itad ni Kapitan no isumet gayam ti ingkarina idi keng kuana. Ay, jak amu akin ni Inteng. No anya ti itad na. Isuan ni Badong ko maray. Sa anak nga agkarkariken kuana atang danak. Tamangan kit din no agbirok iti tangdan na. Kat awan met maitad kaw. Anya ngay Inteng. Nakapanunot ka din iti itangdan mo kan ni Kwarog. Ay, agpampanunutak pa'y langaron. Ay nagbayag kan nga agpanunot. Kapay nalakat ti agpanunot. Ay darasem ti agpanunot. Sakbay agumura kan ni Kwarog. Talaga ako murgura ka. Nangigmaw. Ay, di ka gumurgura ka anakan. Umasidig ka dito, tayo bagam no anya ti kayat mo atanggan. Napanunot ka. Diyak kaya ti kwarta atangdan. Daytan, Inteng. Marigatan ka nga agpanunot no anya ti itangdan mo kan kuana. Ay, ala, ibagam no anya ti kayat mo. Ay, gamni. Jay saan unay anangina ta sa anak mo't abak na nga angkel mo. Nanginaya mo ti silpam. Silpon? Jak to pa'y makagatang iti baro a silpon. Kita ti silpon ka. Uray ibarsak mo di takalsada kahit awan mayat amang pidaw. Basta, igatangan na kiti silpon ka. Tapno da pangaram ko iti balasang. Ay, kasanuday to yun ba na? Ay, makaamu ka na. Naglaing kan tumat ngamin nga agkare. Anya nga ita, talagang agproblema ka. Kanya ko araw, tinangdanan na kanya Uncle Mau. Isu nga rod analadingitak ita. Saan na pa'y nga inted titangdan ka? Anya? Mamatikan kanya? Saan na matakdaran ti sa una day tang Uncle Mau? Kasla kaya't kunti mamatikan ka. Saan kan nga dwa-dwa? Mamatikan kanya. Wain tataba daw. Mamati akon kan ka. Talagang awan may sasaon uncle ka. Isu nga intun sumarunong nga ibaon na ka. Anya nga taramidan. Sana kung nga tulnaw. Correct.
Dayta, ti kasayatan nga ramiday. Badaw, anya nga iter aramidom dita. Kita man nakatugawa ka nakangato pa dagiti sakak dito ilamisan. Damagan pa lang, may. Nangagmaw timbagakan ka. Way, nangagaw. Ibabaon ka amapan sumakdaw. Nangagkumita. Kay napan kasi makdaw. Dak kaya't timapan. Naa, mapan kawon no saan? Ure niya pa itibagbagam, saan na ka mapansumak daw? Saan ka pa ibaw na? Saan? Talaga jak kaya't may babaon. Ure pa pang-uren na kiti pinalseg. Saan na klang tamapan? Ada kwarta ka dito, ahap. Dito'y bangir abol sakti ayan na ahap. Ada kwartam kunam? Ada mo. Ada katalugasot ka. Imbagla pang tangdan ko ken ka. Anya? Ada tangdan ka? Ay, mapan ko wala na, hindi pagsakdok tuya. Mapanak sumakdo adagaw. Na nagalistukan, masapul pa'y amatangdanan ka. Ay na. Tangdanan nak ni tuyang tao. Tangdanan nak ni tuyang tao. Dandaninak na dung parpare. Ha? Naglawat ti pagnaan. Nay, si kamagayam na ito dinalapos ko paray. San ka nadlaw kay? Ay, excuse me paray. Mapanak sumak daw. Ada talugasot ko madamdama. Ada talugasot mo. No itida ati tangdan mo. Ay, saan mo ngay padpada ni tuyang cooking ka paray? Takderan ni tuyang ka ti sa una. Ha? Sana kasking ka, akari kundi kwaraw iti tangdan. Angam di mo mititay, titangdan na. Yang nga yan, tay. Kat no nagpaile, igatangan na ka iti cellphone mo. Ha? At ang silpon ka? Ay, yes! Wen, taimbaga katong palan na ti Karina ken ka. Oy, agyaman na kanti tabi nagbagam ni Angkail. Wen tapno maibaon na kanto manad. Tangay nakasakdukan. Adtaw ikitalugasot atangdan mo. Ay na, nagmayatay. Ibaunak tumanin tuyang. Ang awan bagasta. Ay kat mapangkagumatang Talaga mo't ang mapanak gumatang. Malaing kan, tasyak. Mapanak gumatang iti arak ngay numay. Talugasot ko naman. Ha? Day, apa sinigawat mo ilat ang jintan mo at hangdan kaw? Daytoy tigatang ko iti bagas. Ay sana, tangdan ko dayta. Isungay sublen. Na, nasken pa'y ayatang danan ka, katmangan kan tumulang. Mala, tay nak gumatangag. Ay sana, isublim dayta tuyan. Ikala di tricycle mo tay tulod nak iji barangay haul kwaraw. Madamdaman ang Angkail. Bisyak pa yung agsilsil pa. Na kapay nga ajak mo tan maibaon ni kwaraw banan. Wen tadamot ang cellphone ha. Awan sa bali nga muna nga aramidin. Dudit ag cellphone. Ala, ingka gumatang iti Ricardo. Ha? Sakti baon mo itan. Kay, saan nga ron ama ibaon ni Kwarog? Di sikan ti ibaon ko. Ay tangdanan na ka. Na, anya ti kayat mo atangdan. Balunat, wanaw balunat. Sige, agpili ka, intay. Unayin. Unan! Inakon! Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?